Mahimo bang i-anular ang imong kaminyoon kung bading ang imong bana? Ningon ang Supreme Court. Ang pagkabading dili kana basihanan aron i-anular na ang imong kaminyoon. Gi-apply sa Supreme Court ang Article 45 ug Article 46 sa annulment ug ang Article 55 sa legal separation. Ang Article 45 nag-ingon nga og dunay fraud o pagpanlamimbong sa imuhang kapikas, pwedeng basihanan aron i-anular ang kaminyoon. Ang Article 46 nag-ingon sab og dunay concealment sa pagkabayot o pagkatumboy, mahimong i-anular ang kaminyoon. Og ang Article 55 nag-ingon ang pagkabayot o ang pagkatumboy mahimong basihanan para sa legal separation. So matotal, kung ang imuhang bana bading, legal separation na. Pero kung gitago-taguan sa imuhang bana ang ihang pagkabading, pag uyab ninyo, wag siya tugan nga bading siya. Pag minyo na ninyo, wag siya tugan nga bading siya. Unya awahin na nimong nasaran nga siya bading, pwedeng i-anular ang kaminyoon kay nagtago-tago siya nga bading.